Kana, uy! What's up mga mata? So karon kay magdula tag Dark Case the Basement. Paano masabi? So bago to mo sugod, please sure to leave a like, leave a comment, saka subscribe o i-hit ang bell para ma-notify mo sa akong mga every videos. So let's start new game. Di na tayo magbabasa kasi eskwelahan sige kog basa kabaw mo. No God. So unsa ni siya? Bobo ka! Kanitap na to 12. Unsa ni siya 12? So, okay. Flashlight. Saan? Ni. Okay. Karon medyo ko nakaduwa ni, no? First time. Idaragtas niyo ako para masigurado niyo. Flashlight. Mura di siya 5 nights at Freddy's. Inang ina mo! Lagi mura 5 nights at Freddy's lagi. Dari gawas ta. Sod, gawas. Flashlight. Dire, ano na siya para energy. So, dara. Dito sa pikas. So, dadare, flashlight. Lah! Ano sa to? Abnormal to. Yamin de! Abno siguro tong buwang eh. This 4. Wala. Wala sad. Lah, unsa ni? So, dito sa pikas, energy. Kanang nakita ko na siya ni Jericho PH, no? Shoutout din ni Jericho PH kay ganahan dyan ko mag-gaming balik pero ang headset akong giguba kay murag no abnormal ko kadiyot. Bobo ka! So, dara patay na lag. Ay lag. Mga bobo! Nang kuan. Saan siya? Pati yun nung tanis. Ansa to siya? Anonymous pa to. Patay ka diya. Energy lang. Okay, nice. So, dadari ko na sa 1. Wala siya sa 1. Sa 2. Wala sad. Sa 4. Di laging flashlight. Sa 3. Wala sad sa 4. Di laging flashlight sa. Mga bobo! Ba? So, kana. Uy! Kuyawanan ako sa buang eh. Yatay ba? Inang ina mo! Kaya, patikig na akong ipahong. So again, balik. X na. Okay, mau na ni. So dito sa kuan. Sunod kay magduwa niya og Minecraft eh. Ay nako. Sam dua. So diri na lang tanong kay murag wakoy ganam. Yamin de! Duwa. So sunod ambot lang kaon sa akong duwaon. So comment lang mo sa ubos kung unsa indot duwaon, no. So thanks for watching. Like, share, comment and subscribe. Og i-ring ang bell para notify mo sa akong mga every videos nga gaming and vlogs. So diri na lang ta. Salute to yung mga boy. Matamat sa goodbye.